Kapin 700 ka magbanay ang nawadaan og panimalay diyang nasunog ang kapin gatos ka balay sa Zamboanga City. Ani ang report? Nagdilaab nga kalayo ang mipukaw sa mga residente nga namuyo sa baybayon sa Purukto, Barangay Arena Blanco, Zamboanga City sayo sa buntag adlawng Lunes. Gumikan sa kadako sa kalayo, gisaka na kini sa third alarm ug ang mga apektadong residente iyahay og salbar sa ilang mga gamit. Ang uban nga wala makaagi sa kadalanan, gisakay na ang ilang mga gamit sa mga bangka palayo sa sunog. Nadeklara nga fire out sa kabomberuhan ang maong sunog pasado alas 10 na sa buntag. Mao kini karon ang sitwasyon dinhi sa Purukto, Arena Blanco kung asa makit-an gani nato no ang pipila ka mga kabalayan nga naugdaw gumikan sa dakong sunog. Paspas kuno mikuyanap ang kalayo tungod kay sagad sa mga materyales gama sa light materials. Saysay sa mga residente aduna kunoy tangke sa LPG sa usa ka panimalay nga mibuto. De la historia allá dentro kay el casa de aquel onde principia na dimuteo. Bata daw ya kusi para komida. Nagasyo daw la prinsipyo. Habla sila. Pero si Cheneker dayon ayuda ka nato na liga dayon el kuan, bumbero, hindi man kay tanto kuan. Kaya po ay problema, yung panic sila ki. Padayong giimbestigahan sa kabomberuhan ang tinubdan sa sunog. Apan, dunay upat ka nasamdan atol sa hitabo human nakaangkon og paso sa lawas. Hinuon, ginatambalan na sila sa ospital. Wala naman sir, yung apat lang yata yung nag-injured doon. Yung possible causer. Under investigation sir doon. Gibana-bana ang anaasa 120 kakabalayan ang nasunog kung asa miabot sa kapin 1.2 million pesos ang danyo sa sunog. Matod sa ZZDRRMO, anaasa 700 ka magbanay ang apektado sa insidente kinsa kasamtangang nagtinir sa Arena Blanco East Elementary School. Gipang apod-apuro na sab sila og relief assistance sa CSWDO. So yan, alawi lang kami. Pero for the meantime, accommodate lang ani kami mga evacuees. Kauban si Alter Rosales sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.